3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, wish sa. Okay, thank you. Akong basahon ang message ni ma'am Wa pa na sinsilyo eh. sa imong sister. Birthday greetings for you, my dearest sister. Belated happy birthday, sis. I wish you have a lifetime smile, happiness, and love. I pray to God will grant you a long life, a good health, and more birthday to come. I'm so blessed and grateful for having you. This is the best thing when happened my life to meet you in this world. You are my best friend, my enemy, my elder sister. No birthday wishes, greetings, and gift and message may express how much we love you. I can't find the best caption define you. This birthday message isn't enough to express on words to the amount of genuine and unconditional love that we have for you. To our Almighty God, thank you for everything. Thank you for another year of her life. I pray and I hope you give her a beautiful day and a happy, sis, sweet, full life. Bitaw sis, magbinisaya na pud ko. Sorry, surprise na pud ka ani. Sige rag kaulahi imong gift diri nako. Unsaon man dugay na halin akong tinda diri. Basta salamat sa tanan ug amping sis, ampingi si mama ug si papa. Maura akong gipangayo, ayaw sigig awaya si papa pod. Kay luoy kung unsay yaw-yaw si papa, makasabot na lang ka. Kabalo na baya ka basta magka-gors na. Salamat kayo sa imong pagtabang sa akong anak, sis. I love you, sis, and once again, belated happy birthday. Hope your special day brings you all that your heart desire. Love you, sister, from Nenen. Then ngayon ramig message ma ma'am para ni Kuan ma'am. Nga naa po dai ko'y birthday ni birthday cake para nimo. Salamat kayo og daghang salamat sa imong ihatag sa akong mga anak og nako og basta kabalo na ka nga masig mag-away tang duha aning di mag na man gud magsuon, di man gud Natural, perfecto, pero natural. Salamat kayo nang mohatag ka sa akong anak. Dako na kay kong kalipay mohatag kang Rinalyn is ilang pag-eskwela. Daghan kayong salamat og mohatag ka nilang mama, motabang kanila. Makaingon ko nga dako na kay kag kausbanan og salamat kayo nin langga ka nako masig mag-away tang duha. Salamat kayo, salamat, daghang salamat kayo. Then unsa may imong wish sa imong birthday karo natong Bernice? Kuan, mag manaayo ra akong trabaho dito sa Kawayan Collective, sige ra akong safety pagpaingon dito og pagpauli og akong mga anak og kato iyang anak moadtog eskwela, okay ra pud. Sige, siging safety kay kabalo biya tas panahon ron nagkadalaga na og maura og sa akong mamag papa og sa akong ugangan og sa akong bana, maura na, sige rang piskay. Then ang wish sa Sorpresa de Negros, ma'am, is magpasalamat ra jud mi kanunay sa imong sister nga nas Maynila kay sige ra siyang gasalig namo sa pagpadala og mga sorpresa para ninyo og happy happy birthday, ma'am, og manghinaot mi nga daghan pagyong katuigan para magsige mig deliver nimo, ma'am. Mora na og hanang hope na surprise ra ka sa iyang manggihatag og happy happy birthday and more birthday and God bless kayo ninyong tanan sa imong pamilya, ma'am. Maura ka na, ma'am. Thank you. Salamat.